ang laing maayong balita ubos sa balaod, maglaway ang Bureau of Internal Revenue ining dugang allowance sa mga magtutulo kay tax-free. Exempted ni gikan sa income tax ang teaching allowance nga tag 10,000 pesos kada usa sa 800,000 ka mga public school teachers dinhi sa Subo, sa Bohol, sa Negros Oriental, sa Siquijor, sa Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar, Eastern Samar, tibuok Pilipinas. Tanang public school teachers sa tibuok Pilipinas makadawat ining 10,000 pesos nga teaching allowance sugod sa sunod tuig. Karong tuiga 5,000 pesos lang una ang pasiuna nilang madawat na teaching allowance. So, daghang salamat sa atong mga sakop sa House o sa Senado. Daghang salamat ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. siyang pagperma ining maong balaudnon. And finally, mapatuma na kay dugay na kaayo ning katuigan sa pagkikbisog sa mga magtutudlo